Hi guys! Maadyo nga buntag kaninjo. Kumusta? How's your day? Ang inyo bang day kay house? How's ang day? Before anything else, Naka-standby sa piyak ka rin niya nga aton nga Pag-asa Iloilo para sa lakat sang panahon. Okay. Pag-asa, please come in. Yes, sir. Mayong hapong tanan ng latest weather update sa buong adlaw, Friday, February 9, 2024. Northeast monsoon ang ga-apekto sa extreme northern Luzon. Pag-easterlies naman din ang ga-apekto sa the rest of the country. Okay. Meanwhile naman din sa western Visayas, maging generally fair weather kita. Pero expect naman ka pa ng isolated ng mga pagulan, pangilat, nag-o. So kasi sa localized thunderstorms na binigay sa hapon sa kagabihon naton. Okay. Kasarangan sa direksyon ng amihan at sidlangan para sa hanap din sa western Visayas. Kasarangan naman na yun para sa mga balod at tundris at ang katagatan. Forecast ng temperature natin, 26 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak, 6-12 a.m. ginasang aga. Ang magkatulad din siya, 5 to 6 p.m. sa gabi. Pagkapitan data weather update alin sa iyo sa station. Ako sa Jeff Mahiling lang sila. Sir Jess, no, wala ba lang kita karon sang may nga may na monitor nga low pressure sir karon nga bulan sang February padulong sa bulan sang Marso, Sir Jess? Yes sir, sakto sir. As of now sir, wala na tumingin na monitor nga any mga low pressure area. Kasunod din sa tagbatang par naton sir. Okay. So sige, mandamong nga salamat Sir Jess sa imo pagkatagsang tion sa amon kag mayong adlaw sa imo dira Sir Jess. Yes sir, manawag salamat sa email nga daw sir. Okay. Amo ato ang aton nga Pag-asa Ilo. Kumusta man mo guys? Okay lang gurus lai. Ano ko niya? Guys, sa mga kadiha nga mulaag magid na mong kamot. Ang ending kalain. Good. Hi guys. Unsay daw nag Sige na para dugay ta di ta maglangan-langan kinagaulat ta sa aton. nagulat siya sa imo. Sa imo lang wa sa akon. Kumusta man dira nga tong Amo si Moy na John Mar ikaw. Marilo. Hi John Marilo. Sige, hi sa tanan. Una ang tanan. Una ang tanan. Ako sa lain man ngay kay lain man ngay kay mo na siyang virginity nga dili. Okay, sa atong live interview for today. Live interview. Kana. Karing-ring pa, murag korek. Kana. Murag correct. Para bag may sponsor na ang korek. Kana. Bot lang ko matubag mo. Uy, Mayong buntag. Maayong bundag. kalabis di. Ganahan lagi ko ato. Hello. So live kakaroon sa muang broadcast no sa live interview for today no with DJ A and DJ Kevin. Good morning. Good morning, Sai. Hello, no. Hi guys, good morning mga viewers. Pwede kang magpa-ila-ila? My name is Cherlyn. My name is Cherlyn Escarpi sa Potalo. Scorpio. I'm 20 years old. Wow, sweet na sweet. Oh, wow. So, unsa mayang agoy tingil. Unsa may atong kwan, unsa may atong Nakaon.
Kami gani ba angay mangayo ni mo kaon day? Sa man ito latong kwanton kung nagkakarap siya ton. Sala gid na ni mo Sama, kaon. sa Sudana, Di ako sila barbecue, or Sala na. Quinjoy, si Quinjoy. Aray. Okay na? Nakuha na siya? Ay, ladri kay amigo John Mar. No, nagkakarap kidyo. Ayo sige kuti-kuti, di mo kaon gina. Wala magaso. Oh, dili ba busy karon si Miss. Mrs. Sherlyn o Mrs. Miss? Dili ko busy. Ganina ra ko busy. Parang dili na. Actually, But eventually, individually, internally, gradually. Ano po na sir? Gisapot ba na sa... okay, no? Aha. So, So, hindi ka busy karon. Pag sige Sabad yan, ano sa mga kawin? Ano to? Gibuga ko yung tuloy mo. So karon amo kag invite no sa mo interview for today kay gusto mi makadungog sa imuhang malamyos nga tingin. mga lamyos. Mga lamyos. Malamyos? Malamyos eh. Dili basa? Kuchika. Gusto na mong paminawan ang imong Mga ka any kind inikain. side. Murag ka na eh. Pwede ra ba nga mo share ka sa imong story life o life story? Yung sige kataway no. Dili ra ba ka dili ra ba ka Dili ra ba ka maulaw gutom? nga mo share sa imong story karong adlaw? Na sila dili ra. Dili ra wala naman kay uwaw no. Oh, baga. Dili ba wala na siya uwaw kay na briefing na nato kamo ba? Man, karong sumpay dayon. Sumpay dayon ta kay basi lain ng pagsabot. Si Miss Sherlyn ba na ay uyab nga masuko? Kuchika. Hello? Ikaw kuno na kay uyab nga naa kay kuno uyab nga Oh, mao na diha gipawong na. Oh, actually guys, kaning among interview for today, wala ing nakadungog ani ikaw ra ug ako. Oh. Si John Mar ug si Marilo ra gyud ang buhing saksi nga nagtikaw-tikaw karong orasa. Si John Mar, si Marilo, si John Mar. Ito nga signal sa kuha kay akong Sige, pa-signal sa- share ang signal. Unsa to nagsignal sa ka kay imong anak sige panghatse? Signal sa ko kay ang cellphone walay signal. Ano ba? ay abi na ko nagpangatsis ya. Abi na ko nang hatse imong anak ba? Mo lagi. Okay na. Kana okay na. So ato na sugdan partner siguro Ato na siyang sugdan. pag interview. So sige part now kay atong mga tigpaminaw karon nag hinam-hinam na no nga magpaminaw sa imuhang istorya no sa kinabuhi. Aha. Okay, partner. Unang pangutana partner DJA. Unang pangutana. Unsa ka to? Pagpaputan. Miss Sherlyn, ikaw ba usa ka totally blind? Yes. Og ikaduhang pangutana sa imo bang pagka totally blind, wala ba ka nakatry og pagbuli sa imuhang side sa imong pamilya or sa laing tao Yes. hangtod karon? Naka-experience ko sa kadagamay pa ko. Oy. Sibuang ko. Tiguang na ka? karon? Hangtod pag-ipin ako. Oo. Hangtod, paglaga na ako Cebu, wala na, daundang na ang boli. Pag larga na ako diri sa Cebu, pero katungala ko ako nakalarga diri sa Cebu, always ra ako bulihon sa side sa akong papa. So nakaagi day kay bully di ay nakaagi jud ka.
Oo, nakaagi ko. Side sa kong papa o side sa kong mama. Nya sakit. Ang sakit mo lang isbutan, 30 yung sakit ha. Okay. Okay, no. So, sa mo mga na-interview, katong mga niaging buwan, tinuig, adlaw, si Mana, mga nakaagi man pod sila ingana nga igibuli sila sa side sa ilang pamilya, di ba partner? Oh. Thank you. Mamayrat eh. Excuse me, kanang may naghatag na kusulaan. Uy, Shout out sige, media, uy! And mag-akate, luap ako ron. Hmm. Sorry te. Thank you te. So sa edad nimo Okay na, okay na. sa edad nimo nga 20 anyos wala kay mga nangagi nga uyab, mga pila gyud ka buki mong nauyab sa edad nimo karon. Kung sa ako na hinamduman kay 9. Abin ako ika-15 ko. So, daghan ko mga kaon sa una, pero sa hinamduman lang na. Sa mo, wala jud bisag usa no. Wala. So, So, mga pila man kabuok mo mga nauyab no kung mga 9 gani ko. nahin daghan. Nagadohan lagi ko. Ay, daghan na. Ay. Guwapa siguro ni. Oh, gwapa gini si Gwapa dyan natulog. Gwapa kung ay tapad. Oh. So, hangtod mga karon nga edad nimo, pagbalik na nimo diri sa Cebu, wala na gid ka naka-try nga naay nagbully nimo. Unsa may mga nadunggan nimo sa side si mong pamilya katong decide na ka nga moari kag Cebu. Aron may eskwela. O mo training man kag masahe karon no. Oo, Di nag-training ko magpupungatan na. Oo, nag-training ko para ng Nya unsa may mga wala ba ka kadungog istorya nga kani dili ni nimo kaya nganong bato mo ka didto nga di man ka maka kita da man kay apan sa mata unsa may matabang anak nimo ug magbasakit ka didto magunsa naman lang ka wa ka kadungog mga ingon nga istorya. Actually, nakadungog ko ang mga Binwali. istorya. Daghan ko nadunggan mga Aha. istorya yung ana niya. Gingnan gani ko nila nga. Kung daw na ako, ano na ako pagbuhat. Ang ana pa gani sila nga. Kung mag-massage ka, aron makahikap ka bisan minsa daw ba nga ana party sa lawas laki na so ana sila nga kanang katawan nila ana sila mag-training nila massage niya. Okay. Ginahanday ka makatraining og massage kay para makahikap ka kanang mga buhi sa laki. Ana sila. Gi paka lahi- kumbaga may lahi ang sila. iyang Gi expectation. underestimate ka. Oo, maana ang akong sa isa ko. Mingon ang sa isa kong papa nga kanang lahi dito ng bahay nga bigsa kay kanang ang massage yo ana kay ang buhi daw sa laki. Ana ingon niya nga. Kanang Ako basta daghan ako kong lagi mga wala ko kasuway. Pero ang massage baya kay kuha na siya no, maka-relieve og stress. No? Pero Pero kung sa gulag binuang naaraman na sa magmasahe pero kung sa tinarong lang na. no, maka-relieve ng Mao stress. gani mana sila nga amana sila nga ano mo sila makapagka-massage sa tama nimo pagkita nga mo na ni massage nga abi pa nimo ang likod ko di massage niya ang lahi na dito gi massage nimo ang pag massage nimo ni barog na di ay mana sila nako grabe sila maka-judge pero gidawat na lang nako kay wa ko choice. Okay. So, Pero di ko ganahan magdumot po sila ha. Pero ako kalagot nila. Di ko na magdumot po. ayaw lang pagdamutin naon sa man ka. Ayan ang pagdumot kay basig mo ming apilog dumot ba. So, Mr. Lin kanang sa karon nga niya nakadresibo nakaranas ka pa ba nga gidaog-daog ka kuan ka nakaranas pa ka nga gibuli pa ka hangtod karon.
Wala na. Wala na akong gitarong karon kailangan ko kwarta daw. Matod pa nila. Sana ko alawan. Matarong ra din tao kung na'y kwarta. Pastilan. Oo, matarong lang utok. Matarong lang utok. May kwarta. Pero kung may kwarta. Pagkalami ba ng... Pagkapastilan. No? Pero sa pagbiya nimo dito sa inyo, wala kay uyab nga gibiyaan dito? Katong nga time, pagbiya na ako na pero karon Basi ako kay to. tanan. Basig ako to usa. Hindi ko siya mo sugot mo man ito diri sa sitio. Pag minyo daw ni niya. Gusto man din ko na i-work kasi wa man siya trabaho, maski construction ino na ko. Construction. Construction. Dili contraction. So, wala gito siya trabaho katong imong kuan. Wala siya work niya. Ako siyang kuan na talang magtrabaho siya pero di sa ginahan mag-away niya agi lang nga ng trabaho. Ako siyang suggestion nga mag-work pero di siya ginahan. Imo siyang gisuggestan nga mag-divorce mo di siya ganahan. Mag-work. Aw, Sa divorce Mag-work. na siya. So, Nagana nag-idea. Onya karon kanang mangutana ko katong mga nauyab nimo nga dati dito ra gihapon do sa inyo ha or mga long distance. Doon sa mua kanang silingan nagbarangay parihara o na. lagi ko on the partner. Real of lungsod. So dahil nagbarangay. Nanang request mo, Mar? Aha. So, mga pila pod ka years ang inyong relasyon sa ibang mga nauyab dati o sa karon? Ang kasaga ang akong first love kay First love never dies. Nya? Para yan pala. si Ken kay 3 months and third 8 months niya. Ang pinaka-last kay ang papa sa kong anak kay Na yun, tagaan yun ako lagi siya anak yun? 3 years old. Holo. Pila ka buki mong anak day, Sherlyn day? Isa? Atong dunga gagos. Punan ko nun ninyo. Dili, joke Joke na ra bitaw, joke ra. Pakatawa ra na sa ito mga nagpaminaw o pati na sa imuha. Oh. Katawa lang kay Katawa lang, bisag ba basig katawa mo to na diha mong luha ron. Ay lang patuluwa ka, wala baldi diri. So kanang papa sa imong anak karon mao na imong perming kakomunikasyon ug mao na gid na ron ang imong maingon nga forever na O gyud. dili na ako ha. Karon kay kanang wala na ay magkuandra magtawag lang sila ni mama kanang i-conference lang ko nila sura na may about sa bata. Okay. I-conference. Kung kanang mo padala siya og kanang budget, no? Budget sa bata. Gatas. Karon Ikaw dai wala na kay gatas? So, kanang pila na dai ka tuig imong anak karon? 1 year and 5 months. 1 year and 5 So, wala na months. dai gatas eh. Horot na. Gihorot na ni Papa. Sa karon nga na mo'y anak, wala gyoy trabaho si Mr. nimo o ang imong partner nga na dito sa inyo. Wala. Wala siya trabaho karon. Pero mahal mo pa siya ron. Mahal pa nimo. Mahal nimo siya ron or barato? Mahal o barato? Grabe po nang mahal o barato. Yung sa mga bruto nga man. Mahal ang bugas. Baratong budburo. Mahal ang bugas. Asa ka mahal na sa isda? Mas mahal ang bugas oy. Mas mahal yung bugas kay na may isda nga mapalitan nimo tag 20 ang Mahal pa ang kanang isda nga. Agay. Mahal pa ang isda. Oh. So
So, Mm. 12:09 p.m. Gucci Gucci Prada. pawang na siya partner. Kaya si partner. Oras alas 12:09. John Mar. Gucci Gucci Prada. Aha. Okay. Come again? Oh, come again. Come on, rain, rain, go away. Come again another day. Oh, sige, padayon ta. Sa karon, Karon jud. okay na ang imong pamilya nimo nga naka-training na gid ka diri sa Cebu. Mhm. Oo. Yan, nanay wawart. Nanawaward. Oo, okay na sila, nanawaward. May na sila nga. Supported na sila na ako nga nanawaward. Sa Sa na dili. pastilan. Nya unsa man ka nga month ni abot diri sa Cebu? Karon lang gyud na? Baguhan lang o dugay na? Chloe Zero. Nag-training, nag-start yung training. Oo. January 15. Wow. January 15. Oo. Nya kaning unsa may mga plano nimo Aha. tuhon kung mahuman na ka sa imong pag-eskwela og masahe, magpadayon ba ka ari ka sa Cebu magtrabaho o muuli ka sa Mm. inyo ha? Plano na ako kay diri lang ko si mag-continue o Kaya dili lang trabaho kabaysan. O Mas diri lang ka, ganahan ko Dili lang diri kabaysan. diri lang Kantor Kevin. So, pagka man mag-training, dili ka mo uli sa Mindanao. kuha na nako nga di na jud ko mauli sa Mindanao. Di na gyud ka muuli ayaw oy, ang imong bata didto, ang atong anak. BSI. Sige, Bangag sa ilong. Ani man sila mama diri sa Cebu ila ate. Okay. Mo silang mama ug papa. Double M. Mas maayo. Aha. So sa karon asa man ka karon nag puyo Puyo. kay sa pag-adto man lang namo mga yog snacks. Actually karon ako diri sa Dito, gate at bang sa gate Uy, At diri ra sige, sa i-address pa. pwede lang malabay og bato. Ang gate. I-address pang kuan. So naa ka nagpuyoan ng balay nga atbang sa Gate. Kamumot Pransa Road. Sityo dili dili makitaan. So, magkuan ako, Bien, mag-ujitin ako, mag-usap na ako sa boarding house, dahil na akong boarding house. Mag-transform ka. Magkuanay ka Donna. No, nanakan lagi ko ay. Bitaw. Ang imong yung handom nga if makahuman naman gud ka ari ka diri mo trabaho unya imong papason diri imong mama og papa imong parion. Na pa kay papa no? Na ako, papa. Oo. Nya na po ng papa sa bata no. Yung si Ivy ba, papa daw. Papa. Si Ivy, gwapa na? Kana si Ivy diha. Pwede po na ma-interview? Wala mag-interview ni mo. Sinyas lang siya. Magsinyas mo. Musinya sa siya. Kay Des man ah. Moshi, ano ni? Nya, if makahumana ka sa imong training ug makatrabaho na Miss Sherlyn, Libre na ni nga mong snacks ron. libre na niya mong snacks niya, magpakasal na mo ni Papa. Papa sa bata ba? Handa ka, no? Hala no. Kailangan hindi ko ano. Kumaw na akong plano. Sa una ka na, unta. So sa ato pa, nagyo kay plano nga ilisan si Papa. Sige lang kay naraman mi dire gahuat. Sige lang kung imong balak nga ilisan si Papa, nama ba si DJ Kevin din?
Ikaw yung partner ha. So, kani, last na lang nina ako nga pangutana din ako magsamok-samok ninyong duha hatagan ta na mog panahon. Unsay talent nga naa nimo, Miss Sherlyn? Unahan niya Kanta, ka ba? sayaw, drama o tumbling-tumbling? drama. Drama? So tagaan ti kag usa ka sample ko lang, sample ba. Ang sa sample. Sige DJA, unsa man. Partner ta. Halimbawa, Sige. ikaw ang asawa. Ako ang mama. Sige, ako ang asawa. Sige. Sige. Ako ang bata. Uy. Sige. Unsay ngan sa akong gani mo. Kwan, chinchay. to- Ang bana nimo chinchoy. Ay nahan na. Ako na lang. Ako na Ayaw. lang, mama. Ayaw na supakan. Supak. Ay, sige. Unsa ko galan sa kubana, Batchoy. Batchoy, ikaw si Batchay. Ako lang ang bata nga gihimo ninyo. Sige, sample. Sige. Sample. Ah. Butchay, Oh, sa man dong. nakaluto ka na ba sa atong pamahaw? Oh, mana dong. Unsa man no karanti ka? Ayaw sa Gutom na ka? kita sa duha ang mabahaw. Gucci, Gucci, Isang nga kaya ako sa inito ng sabaw para mainit-init pa inigigup mo. Dili na kinahanglan nga mong inito ng sabaw kay init man imong pagpanggan ako. Sige na lang, good. Okay naman, good na. Kay nana, hindi ka mahal. Gusto ka nga pakanaon nga, puro init. Mapaso na si Papa, Mama. Anak, Mapaso si Mama. sige lang anak ko pa. Sabi papa ni ma, ako lang pong tayhupuan. Hello, ganahan lagi ko aron. Ayaw paliguin na unsa. Gusto na ko nga sa sunod buwan magpakasal na ta aron mabuntis na pagkagbago. Sige na din. Ay, sige nang, sabi mo kayo itong anak ba niya. So, ano ito pagbuhi? Mahal ang bukas, oy. Ayaw ka balaka kay nagtrabaho man si Kevin, mangayo rata. Well, sa magkaigsoon, oy. Nga sa ako, baka magayo. Oo, maupod. Pwede po. Porque magigsoon tagdua, sa ako na kamusalig. Hapit naman po na siya makadawat sa senior. Ay pa sila. Sa side, itry abing kanang bata ka, Miss Sherlyn, og makaya ra. Bata nga bayi. Papa, mangayo kong sukulit, Papa. Anak, Mangayo ko, men. wala para ba tayo sweldo? Mo nang di lang sa tamagatas ron og tsokolit ha? Sila man lagi, Papa. Naman lagi. Ako, di ko lang. Kami gani ni mama ni mo nagmantiner man lang gani migpanit. Papa. Lagi kong milk, Papa. Ay, mayroon lagi kong milk. Ay sa kay akong tawgon nimong mama ron makatutoy ka. Uy, tutoy lang, ayaw tutoy. Unsang iro. Ay kadiyot lang kaya akong tawgon ang imong mama Marilo. Sige. Sa tiguang, try ko doon sa tiguang, Miss Sherlyn, og kaya nimo. Sige. Ay, kanintos tiguang, wapa de. Ay! Oy, Binday! Asa naman ka? Unsa mo din, Taon? Dodong. Asod na rin kwarto, kay Gusto yung magsugod na ermitan ta. No, dito mo sa kwarto. Kaya, usa pa itong sa door sa kwarto.
Magsugod na mo, seremonya. Wait ka muna mag-wall, eh. Sige, baby. Oh, si Kevin. Ako ray repair eh. Sa kadugay Apo? na natong magtiayon, binday. Wapo, Hangtod wapo, karon. mag-isaw na akong apo, baby. Aray. Apo, kumusta naman yung taon ka, apo? Wala siya bitingog, kinaginom og kape. Uy, apo. Tulga mo na. So sa mga drama di ay, maka kaya niya mo appeal partner DJ, no? Ang electric pan ni palayo sa kay marag mulupad meron. Okay. Anak. Kana anak. Okay na anak. Layo na ako sa entrance pan, anak. So Ayun, si electric pa. ayaw yung palayo kay may sington niya ka. Oh. Nakaraman ka, anak. Mamutrapos ako mga sinyo. Okay kayo. Okay kayong drama, no? Grabe, no? So, Panghatag o kapila, anak. So, i-shout out sa nimo ang mga friends mo, no? Nga nagpaminaw karon sa ato ang programa. aha. Okay, shout out! Shout out. Kevin Gordon, pinaka-idol o pinaka-gwapo. Wow, sarap. DJ ADI. Shout out, DGA. Kana. Ang pinaka-choy o pinaka-pogi. Yan! Ano na? Shout out, DJ Ariel. Gucci, Shout Gucci, out, DJ Ariel. Ang pinaka-tisoy o pinaka-choy-choy. So, karong hapon, no? Dungog na sad mo mga pinangga natong tigpaminaw, no? Nga sa kinabuhi sa usa ka dili na to matawag dalaga na, no? Dalaga pa di gyapon. Dagnap. Dagna. Dalagang nay anak. Salwata ni mo. Gucci, Pero mayon taog makasuroy to diri ang anak karon makakugusta ba? So karon kinsa may gabantay kinsa may gatiman si mong anak ron Miss Sis Shirley. Surely. Sa lagi din kay Bintanan. Napaw. So actually guys, actually dili pa to final nga drama ha. Punpohon amo siyang kuhaon og di siya busy amo siyang kuhaon. Kuhaon. Okay. So, sa karon kinsa may nagbantay sa imong bata, Miss Sherlyn? Ta ba? Ang akong mama. Ay, mama, shout out nimo dia mama. Ma, shout out ma. Nagmama na nga daan si Kevin ma. Mama na ko daan di basin ba? Dire, shout out sa mga family ni DJ Sherlyn, no? Burdan. DJ Sherlyn. Nangangunog diya ha oy. So, Motora ka na DJ John Mar nangangkon sig di iya. Gucci, DJ GM mo tuo ka nga pwede ang kuno ng dili mo. Sige, punto na Miss Sherlyn, okay ra nimo nga amo kang i-invite nga maka-appeal sa mong drama recording punpohon. Puhon. Sure. Wala Uy. rang bay problema nimo, wala bay masuko, wala manggukod. Wala. Sira. Sige, no? Palagi ka nag-shoutout sa mong mga kaila. Mga kailan ni mo shoutout sila? Ako ka ng mga taga-IBRC Shout ka. out, Winmar Cortez. Kuya Winmar. Shout out. Shout out sa mga Okay. classmates na po. Tanan. Shout out sa tanan. Shoutout ninyong hurot og sa inyong instructor nga si Ma'am Bilin Rubio. Shout out sa among instructor na pinakagwapa. Ah, Ibang si Bilis Rubio. Oh, og si Ma'am Chermalyn Chavez. Shoutout. Oh. Shout out Ma'am Sherma. Ang pinaka-pwede at pinakagwapa. Wow. Daga para sa chairman. Ato daw pangutan nun. Daga pa siguro, no? Daga pa na sa kong feel. Hindi ko partner eh.
So, shout out po sa kay by Alex Ponce, no? And kay Ay, Kuya Jiri. Dalanchaw Boys. Ay, Kuya Jiri. Doria. Doria. Dorian. Oh, Doria. Durian? Dorian? Jopel Imhambre. Shout out. Hambre, dili in. Imhambre. Shout out Ate Angel. Apelido? Angel Luxin. Naawi. Naawi. Oh. Sa tanan na lang. Shout out sa tanan. So na kay FB account? Na, kita mo gid. Oo na ako sa una pero karon dili na sama ko. Naaka sa una pero karon di na ko anon. Di na makiting. Oo. Pwede mo request og song ang mukanta kay kini si DJ Kevin o pwede po di ka kamundwa. Tagsa mo. Unsa nga song? Hello. Song. Unsa man ang asong imong ipakanta? Song ba gid. ta? Kung duwa ka song, Malaman unsay tawagan na? Song. Kung ang duwa ka song may ang title kay na, unsay tawagan na? Ha? Nasong. Nasong. So, unsa man ang kanta basig kaya nato? Ngayon naririto daw partner. Unsa man ang ngayon na rin dito? Para unsa yung kantahan na? Naranasan ko ang mag-isa. Mo na siya? Moron. Pilit ko na nilimot ang tulad niya na dati ay mahal na mahal. Human ako kanta si DJ Kevin ay human ana. Hindi ko kamang na. Saan na lang ang kanta? Sigun sa, Ay, gina. sige. Kanta na kayo sa gusto mo sa Bayang Gucci Prada. Ayaw. Nais kong malaman mo. Oo, nais kong malaman mo. Nais kong malaman mo. Nais kong malaman mo. Mo naman to. Nais kong malaman mo na inibig. Hoy, nais kong malaman. Maran. Oo ka na. Hindi ko na sana pinagmasdan Dang. ang iyong ganda. Dang. Grabe sa kung to kare dadangdang man. So sige kay tanawa lang sa mong live no kung matukar na ang imong kanta Mo na problema diha kay wa siya nag-view sa live, di ba pala? Okay. Saan nga Facebook? Pinsang Facebook. Ariel Mar Iskaro ro. Dili siya ma-share sa... I-share ko lang na pagka na tong interview, i-share ko na sa akong Facebook para matanaw nimo. Okay, And thank you. don't forget to follow and share ha. Salamat. Yes. And i-recommend po sa imong mga kaila kini among program para daghan po ta malingaw ba. Basig na kay mga kaila diha nga ganahan pod magpa-interview pohon inyo lang si Pohon. DJ Kebs. Okay, ako naka-assign sa akong gitagaan mission ni DJ Ana. Siya na bahala ng mga interview ho nun. Okay. Thank you kayo ninyong duha. Salamat sa pag-share. Tulo mi diri oy. Tulo mi diri. Akamong tulo di ay. Ako Sa tanan ninong na lang. usa. Thank you. Good afternoon ninyo diha tanan. Kaming tulo. Akamong tulo. Ako ninong usa lagi. Sige. Salamat Miss Sherlyn sa imong time. Thank you. Yun na ba diyan nang wala dito wala diri nga interview no. Pero na diri. Na dire. So shout out sa ta partner wala ta mo abot sa tong kuan. Kantahan. Ay sa partner mo balhin sa ko partner. Sige. 1 2 3 start. Ikaw lang isa?
Okay, nibalhin ako partner. Ikaw na di akong ibilin sa tabtaban partner. Ligo sa takay, init kayo. Matod pang DJM, palusot. Gucci Gucci Prada. Sige, kumusta ka mong tanan mga higala nato sa kahanginan, mga solid supporters sa Ariel Mar Facebook group. Ariel Mar Facebook group. Sa Ariel Mar Facebook, no? Ariel Mar Escaro Facebook o sa what's do we call this? Sa Marvice Blind Channel and YouTube. Sa nang paos man ta. Og sa tanan-tanan nga naminaw, shout out kang Red Boy Bachelier Bakoy. Bakoy so ko pronounce. Kang Marilyn, kay Mamates o kay Auntie Celine. Kay Mr. Red Boy Bakoy o kay Jigo Mendez. Kay Rinier Bakoy diha, good afternoon ninyo no, kay Auntie Celine. Og si akong uncle nga gwapo diha, uncle, gwapo, uncle nga gwapo, gwapo nga uncle. Sa tanan-tanan na lang nga nag-view karon. Nag-view. Taka mo pronounce ka Marilo. Ka Junmar. Sa akong pamilya diha sa Bantayan, Escaro family, Vice family, Bakoy family, Bachelier family. Ninyong tanan mayong hapon odto ninyo. Ug sa akong mga Facebook friends nga naka-view karon sa atong live interview or interview for today. Si DJ Kevin nawili pa man. Mimiu. Raise volume above the safe level. Cast. Okay. YouTube. Okay. Saan naman to? Okay, partner. Do we have time? Do we have time? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis ilim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Nais Nawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Interview for today with DJ. Why silingan masukuan eh? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala
ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin Kutsi mo eh. sa utos ng damdamin? Yung pagkamano nila. Para bang hangin Para lang na yan. na kay hirap pigilin? Pagpugnan lang ang baha nila. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Bangil? Aw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Oh. Nais kong malaman mo na inibig kita. Di ka tumil. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Okay, dawata kining usa ka kilong kamay Diabetes. gikan sa gikan sa Marilos. Gucci Gucci Prada. Dila ta, basig masuko. Masuko si Mitas. Mita, don't forget to boost my rel. Aw, sige. Ato po ning i-shout out si Mita. Mita, thank you for your loving me and I hope you continuing to license me. Stay ay joke na bitay. Basig masuko si Mita. Nais kong laman-laman mo. Sa mga nag-duty di haron like Jan Sabate, Jolie Dante, Jan Di Borja Sabate, Gucci Gucci Prada. o kang Tisali, kang Lucita Saison, Melanie Maravilles, ha? O kay Mutya Solidad, kay Sheila May Solidad, o kay Rinier Bacoy diha, no? Nga nakawatch siguro ron. Kay Mamatis o kang Marilyn, kay John Mark, kay Marilo, balik-balik ko rin sa shouting mo. Si Manoy Ramar, belated happy birthday gahapon Manoy, no? Gahapon imong birthday. Salamat kayo kay mga adlang natawhan natunong gud sa pizza, no? Okay, Auntie Celine diha sa kay Abigail Bacoy o kay Uncle Ryan, kay Auntie Gingging diha sa Bulo. Og shout out sa Arquintillo family, De La Cruz family og sa tanan na sa Bordan family na lang diha, no? Nga naka-view karong mga orasa. Shout out ninyong hurot. Murag, ako naman lang usa dire kang ang uban murag nagbi man siguro. No copyright ha. Usa pa copyright na nga ikaw manikanta. Kahit dayain pang puso ko, sinisigaw nito ang pangalan mo sa bawat oras at hanggang ngayon. Ikaw sa akin ang lahat. Bakit bang nakilala ka ngayon? May mahal ka ng iba, ngunit di pa rin susuko ang pusong nagmamahal. Kahit na kailan pa I love you. hindi magbabago, nadarama sa'yo, ibigin ka, Ano bitaw? susuyuin ka. Sige. Kahit ako ay hindi mo gusto, maghihintay ako
maghihintay sa'yo. Grabe ang sugpo niya ito. Karaan mamatian guys. Bakit pag nakilala ka ngayon may mahal ka ng iba, ngunit di pa rin susuko ang pusong nagmamahal. Kahit na kailan pa matapos man ang bawat kailanman ay di magbabago. Tapos madalat ay ko. Nadarama sa'yo, ibigin ka, susuyuin ka, kahit ako ay hindi mo gusto. Maghihintay ako, maghihintay sa'yo, ganyan niya ring pag-ibig ko. Matapos man ang bawat kailanman ay di magbabago. Nadarama sa'yo, Kapusa, pre, kapusa. ibigin ka, Ayaw na pagbigti. susuyuhin Sige, pre. kahit ako ay hindi mo gusto. Maghihintay ako, maghihintay sa'yo. Gulat yapon ko balag di naka-virgin ni kabot nato. Sige lang, balag na unahan ko nila basta ako lang kapirme. Gali? Dali. Sugot ka? Ang gaso. Gucci Don't forget to share, like, and subscribe. Oh, di. Unsa ko, no? Oh. Matay, guys. Unsa may inyong mga paniod to diha. Kay mangayo ko. Ako lang mayo. Oh, bitaw, no? Matapos man ang kailanman ko, no? Matapos man. Yeah. Kurusan po na ako. I love you. Mo ra gihapon. Makatuno ra gihapon ako sa diay. Ito guys. Ako nataw manggid ko sa panahon pa ni Mampor mao nang ako mga kanta, mga karaan jud. Wa ko'y mga bag-o. Parang di gyud ko kamawa ng mga kanta ni Willie. Pero gito yo na ni DJ Kevin nga mo na yung kantahon kay ba maganda siya di ko kamao. Muna nga bisag di ko kamao kantahon gyud na niya aron di ko kasunod ba. Yeah, saman guys. Okay ra mo ana. Gi. Okay ra mo ana nga si DJ Kevin na magsolo-solo. Di na ninyo protestahan ya. Pagkaw iigit ko na. I love you. Ang bawat. Gucci Hindi na gina-request mo ah. Di ko na kabaw lagi. Pero si Jun, paborito gid niya karing ko ana oh. Gucci Prada. La, di ra ba ko anak kamawag yun? Tinuod bitaw. Tabangi ko ninyo ha. Si Tol Kevin na demo kanta ito, mana niya. Iya na tanan. Ipakanta na ako niya tanan. Shoutout dia kang Ranji Iscaro, kang Mariel May, mayong udto dra sa imo sa bantayan May. Ayo ha gid mo pag-eskwela day ha para ponpohon. Makatabang kanako ba? Susaon man ang pagkanta oy. Abang di ta ka maog. Para lang sa'yo ang puso at pag-ibig ko. Amo ba na? Kailan malay hindi bago-bago. Hindi magsasawang ulit-ulitin ko ito. Na ikaw ang tanging ibigin ko.
katabi at palagi ay kapiling ka araw man o gabi. I love you, mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Sa hirap o saya'y makakasama mo, ako'y iyong iyo, wala nang papalit. Mananatili ka sa puso ko. Sa imo ko ginhatag ang tanan ko nga pagpalaga. Di ko gagawin, nasaktan ka, bot-bot, Bot-bot ko to'y. kaluluhain pa, bot-bot. Sa habang panahon, laging sa'yo. Wow. Hanggat mayroong pintig ang puso ko. At sa bawat sandali, nais kita nagkatabi. At palagi ay kapiling ka, araw man o gabi. I love you. Love you, Totol. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Mama Chop Chop, Tol. Makakasama Ako'y iyong iyo. Imo lang gito, Tol. wala nang papalit. Tino, Jonathan. Mananatili ka sa puso ko. Nais ko ibigay sa'yo ang lahat, pati ang Panty ko, labis kitang mahal. patutunayan ko sa'yo. Sa'yo I love you. Paugat kita. Mahal na mahal kita, ganyan ang pag-ibig ko. Love you, Tol. Sa hirap o saya'y makakasama mo. Sakto gina, Tol. Ako'y iyong iyo, wala nang papalit. Higit na mananatili ka sa puso. Puskon. Shoutout sa mga Burdan family nga nagtutok sa aton. Shoot out! Shoot out! I love you. Eh! Aha. Aha. So? Ting. Oh, guys. Tiningog din ah. Sobrang ningog. Naman po ano. Mayungan to ninyo guys. Sa mga bagong viewers, sa mga old viewers, o sa mga wala pa nag-view, o sa mga dili gyud mag-view. Hi. Okay ra mo. Okay ra mo diha. Kaya sa mo ha, kayo niya magdrama mi taon-taon. Ayaw sa magpahawa diha. O mapahawa gani mo halap. Hat dimidrig snacks. Joke ra bitaw guys. Naaraman na ninyo og inyong tinodon. Og tinodon ninyo labing maayo, mabusog mi. Pero di na ninyo Di niya tira doon. Amo nang gisiling nga dalok ka mo. So, music, maestro, last music. Last music. Sunod na yung mga song ni Kuya Will kay para magkasugod kita sa tunyan. Rama. This is DJ A and DJ Kevin. Para sa akin ay wala nang iba Wala na gitol? na mamahalin kahit nangakailan pa. Aha. Di ko kailangan ang ibang pagsinta sa pag-ibig mo, tunay na ligaya.
Para sa akin ay laging ikaw lang ang siyang iibigin hanggang sa kailanman mundo ko'y hinto sadyang maglalaho kung iiwanan. Ayaw biyay, day. Ayaw biyay, day. Para sa akin ay ikaw, Ikaw lang. ikaw ang siyang tanglaw, ikaw ang siyang lahat. Wow. Palagi ay ikaw, Wow. di ko kaya sa akin, wala ka sa aking puso, ikaw lang talaga. Ikaw na nga. Oh. Para sa akin, laging ikaw lang ang siyang iibigin hanggang sa kailanman mundo ko'y hihinto sadyang maglalaho kung iiwanan. Para sa akin ay ikaw, ikaw ang siyang tanglaw, ikaw ang siyang lahat. Palagi ay ikaw, di ko kayang sa akin, wala ka sa aking puso'y ikaw lang talaga. Oh, para sa akin ay ikaw, ikaw ang siyang tanglaw, ikaw ang siyang lahat. Palagi ay ikaw, di ko kayang sa akin, wala ka pa. Nabuto ka dyan. So, thank you gid sa pagpawati no sa amon nga kanta no. Aha. Kay Aha. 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 sige. Okay guys, humana nga mong kanta-kanta so oras na sad para mag-usa ta partner. Gucci, Gucci. Mutsi mo yun. Ito gambal. Okay, niya na nga to nga drama. Oh. Kita mo lang. Sige. Sugod na ta sa tong drama guys, kamurang nadugay na tagmaayo no. Adiyan na tong drama. Gucci, Gucci, Ang Prada. sumpay sa drama. Ang drama. Para sa ako ay ikaw lang. Oh, ikaw lang gilagi. Okay. Ikaw na nga ang hanap-hanap na. Okay. Abi ninyo mo na to. Sige guys, bitaw guys. Thank you kayo sa inyong pagpakiguban namo. Burag nagbabay na ba? Pero di pa di ay. Niya na ta sa atong ikaduhang episodyo sa atong drama. Hi sa mga nag-comment no sa 7 comments. Pila-pila mo diha tagduha tagosa. Aha, ato sang liliw ng komentol. Komentol. Para sa akin ay ikaw lang. Okay. Sige. Ba anyway, Hmm. Hmm. Sige. Sige guys. Start na sa mong drama guys. Sige.
Mayong adlaw pag-usab sa tanan nga nakasubscribe sa Marvice Blind YouTube channel o sa Marvice Facebook group mga friends o sa Ariel Mar Facebook or Ariel Mar karon sa naman eh. Ato karong sumpayan ang sugilanon ni Gino diri sa atong interview for today og sa atong mga igsuon nga mga PWDs nga naminaw karon. Diyan na sabta sa ikaduhang sumpay no, ang part 2 sa istorya ni Gino. Ang miagi atong gibiyaan nga naguulog maayo ang asawa ni Gino kay hangtod karon wa gihapon sila'y anak og gitambagan ni Emilio si Gino nga kung pwede mosuway sa laing babay, no? Mosuway siya sa laing babaye og basig makaanak siya, pwede ra nga iyang kuhaon. Basta istoryahon lang nagtarong ang babae nga iyang mabuntisan. Tuod man nagkauyab si Gino og si Laika nga iyang sekretary og nahitabo sila og si Gino gayod ang nakauna sa maong babae. Samtang nahikurat og murag gidatugan sa kalibutan si Gino sa dihang nahibaw-an niya nga buntis na si Laika sa ilang anak. Mga higala niyang sumpay nining atong sugilanon. Anak nga dili ako. Unsa? Buntis ka? Nganong murag nahadlok ka man? Kakwan. Wala. Nalipay ko kay nabuntis sa jud ka. Unya, muundang ka sa imong trabaho kay buntis naman ka, kinang naman mo paway anak. Sa pagkakaroon, pwede pa man nga anihi ko man trabaho lang sa ay bago pa man. Pero kung pila na kabulan, mga unom nga to sa 8, pwede nga Pila tanan to? padayon. Onom. Ug 8, pila tanan. Lao man baya na ako nga dili ko nimo pasagdan, Gino. Dili kay ikaw pasagdan, Laika. Salamat. Og I love you. Ay, wa na sa di pa uli si Gino. Tulo na kagabi nga wala siya matulog diri sa balay. Nagduda na gyud kog maayo ning akong bana. Karon man ditong adlaw nga kuyogan ko ni Mari nako nga magpa-check up. Na siya. Toy! Sod lang Mari. Marie! Sod lang. Marichu! Masunod ko, ha? Mari, sod lang Mari. Wa na gid ni grasa mong kultahan. Ay, Marie! Ay, Marie? nasulod na lang ko eh. Kuya, was inyong piltahan. Ay, no. Sa. Salamat sa imong pagbisita nako diri Mariria. Ay, no problem na, Marie. Oy. Kuyogi ko ha. Katong giingon ako nimo gahapon ba? Lagi. Kuyogan ko nimo? Lagi. 100%? Lagi. Adto na ta? Sige. Anya. Ano sa may itong sakyan, ani? Kuan, sa kairatag naman ko dihay motor. Motor. Oh, Kinsa may motora? motor ni Jack. Oy. Sige na, tara. Sige.
Wing! Wang! Wing! Anya? Kumusta man mo? Wing! Wang! Okay ra mo. Saba, nga naman mo kung naamot diri pang saba ba ninyo, oy? Wing! Wang! BSI! BSI! Bangag sa ilong. Bangag si Iring. Uy, Premilio, kumusta man ang inyong laag ni Pare Gino itong naging simana? Okay naman, pre. Kung may problema, nga ba naman kay... Istoryahan na sila nga ba? Istrihan nila. Sila kay gusto na sila dua. Wala, wow. Mati na to. Pero basigi mo tong giing na si Pare Ano, Gino, ha? unsa ka nila Nga, gistrihan? mangita og babae, ha? Malay? Wow, uy. Wala pa rin ko. Wala mo kisulti. Babay na. Wang! Hoy, na yung tingong mo. Katrumpang. Nya, kanang. Kaneng. Unsa man eh? Bisay. Bisay. Bangag si Iring. Murag nakita na ko si Marie. Kinsa nga itong babae. Katong asawa ni. Bes bebe. Bis bebe, unsa man na? Bis bebe, unsa man na? Unsa man na? Bis bebe. Nagbihis si bebe? Wing! Tarong nga kinsa man na? Wala ko ta Pare Emilio, eh. Murag wala mga klaro dito mga kauban. Sabak kayo. Kinsa ka dito pag sa asawa ni Pargino, pre? Samantha, bungol. Sige na, kay manglak. Guba ng el drum ko. Sige, manglak ka na tayo. Kinsa ka dito nagpa-check up? Ako, ay si Marie di ay. Kumusta may result sa ako ang Tordok. check up, Doc? Tor. Tor? KWL. Unsa man no? Kalisod og wala lang. Unsay wala. Pagkakaraan. Unsay wala lang, doktor. Hala. Wala may problema ang imong Hala. ang imong Trisma? ovary. Ubari. Naguba si Marie. Ubari. Og wa may problema ang imong mattress ma'am eh. Mao ba, Dok? Tor, Gucci. naalang ko ihatag nga vitamins aron dali nga maka unite ang sperm. Unsa man ang vitamin store? Di lang na ko isulti kay basig Dok. copyright niya. Niyang resita. Palitan. Nakatawa na lang kasi mo, eh. Kamaogi ka da. Palitan na di Mrs. Aron imo kining mainom dayon. Salamat kayo, doktor, ha? Dayo pagsigig kaod sa mga kudre, ha? Marag si Ricky Garing ang tingog sa nurse. Kinahanglan Mrs. nga mukaon ka og mga sustansyado nga pagkaon. Mga avocado og mga green nga pagkaon. Ayaw lang ng aron sagbot. katabang. Ganun man ang sagbot. Ayaw lang na. Nya kaon ka perme og talong. Haloy! Ganahan, gikaw ng talong ba? Ay, Gucci. lami kayo na. Tor. Dok. Sige, biyan sa tamo kay nakuilaing pasyente ha. Salamat, doktor. Salamat, Duwak. Ay, wala man kay problema, Marie. Grabe aglakaw si doktor, ay. Manguli na ta, Marie. Og palito na ako ng gihatag niya nga resita. Sige, Marie, dali.
Himala pre, nga naa ka karon diri sa imong opisina. Labon pila ka adlaw kang wala pre. Gucci Kagkuan pare ka ng lalo ko giatinan nga seminar. Seminar. Nar, Nar. Pre, pre. kanang nalang ko ipangutana nimo pre ba? Seriously. Pare Ramar. Pre, Kanin to. kanang buntis ba si Laika pre? Nga namang nakapakunta naman ka na, nako pre. Nakita man gud ako ang kausaban sa panglawas ni Laika pre. Nida ko ang iya ha. May dako ang iyang batang pre. Unya. Nilapad. Murag nagduda ko nga buntis pre. Ayaw. Ayaw ko ging na pre nga mituman gyud ka sa sulsul ni Pare Emilio. Uy, wala uy. Pataka ra ba ka pare ay? Ganang mga tuman man ko nga naman ko'y asawa. Ako gani pre wagid ko mituman sa sulsul ni Pare Emilio kay nakaibaw ko nga naa si Gilay. Ang akong pinanggang Gilay. Pare Ramar. Unya kay buntis naman siya. Basin nung nana siya uyab. Wala naman tay labotan na kung Wala gyud tay labot ana pre pero wa man gud ko nakita ang lalaki nga magkuhaan diri ni Laika pre kamo naman perme magkuyog. dili. Kay sa tagsa nga magkuyog ming duha. Ako man na sila dala sa mga seminar mo na nga usahay magkuyog ni. Kaya naman may meeting usahay. TSP. Ha? TSP. TSP. Time's up pa. Nagkuyog gid mong tinun-anay. Nagkuyog mi sa mga meeting. Pero kung kami rang duha, dili man na siguro pwede kay basin og masakpan niya ko ba sa akong asawa. We! DIE. Di sa mana? Diing ana. Ay pagkabis ay baya ning pare. Bangag sa iring ka. Sige na pare. Mulakaw sa ko kay. Ato ano mo si Laika? Ikaw ba pare ba? Dili na normal lang imong joke ha. Sige pre. Padayon lang kay manawag sa ko ni Jilay. Dong, mayo ka na ulit na ka. Ay, day. Kumusta? Kapoy jud. Murag ikaw pat nga adlaw man o na kamo dumdumog uli sa ato. Kukuan kining Dong, lalang ko'y giatinan nga mga seminar day. naalang ko'y pangutana dong ba? Unsa man na? Ug pananglit dong mabuntis na ko malipay ka? Oo naman. Dugay nga panahon nga ako gipangandoy nga Ngaon sa dong? makaanak na tatay. Maura na? Og mabuo na tong pamilya ba? Matawag na nato nga buo na tong pamilya kay naratay anak. Kung saon pa man ka pagkabuo sa tong pamilya dong kung nakasa na ka? Unsa may mong panulti day? Wala lang. For example lang ba? Kung saon naman lang pagkabuo sa tong pamilya kung ikaw nagpakasa na. Day Samantha. Sige dong ha. Andaman sa tikasay mong pamahaw. Nga naman itong gipanulti ni Samantha. Nga namurag. Naibawa man siya nga.
Na ako'y gibuhat nga dili mao. Unsa ka nga akong buhaton? Unsa ka? Dili ba ko gusto nga? Dili ba ko gusto nga buwagan si Laika? Kay buntis na siya. Ug lami pa jud. Unsa ka ang akong buhaton? Unsa man? Tweet, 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 tweet. Ay, day. Oy, yods. Naunsa man nga akong yods. Oy. Mura man nag BSI. BSI bangag sa earring. Ay, Nga naman ka, day. hala. Ni cute lagi mo tingog. Wa man. Nag-uba na sad mo ni Sir Manager Jerno. Wa man. Wa man. Nya. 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 Nya nga namang nag-uul man karon murag magulanon mang imong nawong. Yads. Yides. Tinood ba niya? 250 May yides. asawa si Sir Gino? Kining Oh, ngan man. Wala day ka kay bawana. Natin siya asawa? Naalagi na unsan man taon. O, dugay na sila nga nagkuyog na wala pa'y bata, Yads. Kinsa may nagsulti mo ana day. Yads, day. Dili na kinahanglan niya, may bawaan pa ni mo, Yads. Ako na unta to isulti nimo katong nagistorya ta ba katong giingon nimo nako ba nga nag-uban mo ni Sir Manager Jer. Ako na unta to isulti nimo nya. Niabot man siya ang niingon nga, "Oy, good morning." Ano ba? Macho lagi kag tingog, Yads. Ganoon di ko nang macho. Pero di tatalo na unsa man ka. Ang akong nagulaan karon, Yads, nga naaman di asawa si Sir. Jer? Ay, Manager? Buntis na raba ko. Nabuntis ka, Yads? Yeah, kaduhara may ato na hitabo pero nabuntis na ko, Yads. Unsa? Nakabot gid di ay ang apdo. Unsa? Nga naman nagpabuntis man ka. Uy! Nga naman siya asawa good. Naigo na magug ko niya, Yads. Naigog man ako niya. Mao nang awat ko kabalibad. Sa diyang-diyang nyo niya nga. Pa jud. Ang kuno ng akong pagkababae. Pa jud. Unsa? Mao ka na ang tinuod, Yads. Unya, unsa may ang plano ron? Ako pa siyang prangkahon bahin ini, Yads. Kung sa katinuod niya na agad siya asawa. Daylay ka. Day, niyan ako. Daylay ka. Nga naman ang mong tinanaman ako, day. Maramang kakanonon ka na ako. Sulti ko sa tinuod, Gino. Ngayon sa ban? Ngayon sa ba? Sa may angay na akong isulti ni mo.
Bro, Na, wa naa naman ba siguro. kay asawa? Kapila na ti kaingnan nga. Wa lagi. Baka kon? Gisagpa mo ako? Nga nang wa magkamuangkon sa tinuod. Laika. Ganahan ka nga magubangin yung pagpuyot tungod lang nako. Ug unsay rason nga dili ko nimo tuganan sa tinuod? Gusto Wa ka ba kay makibawo? gugmas sa imong asawa? Gusto ka makibawo kung unsay rason? Tungod kay dili siya makatag na kog anak. Munay rason, Laika. Gino, Munay rason nga. Nagsuhay kog lain. Ug ikaw ka na nga akong nasuwayan, Lai. Gino. Ug unsaon ni nato karon? Nabuntis na ko. Ug may bawa ni sa imong asawa. Ug unsa naman lang ta? Ako, ang atong anak, Dili makaibawa akong asawa, Lai. Laika. bisag unsaon pa nato sa pagtago. Om. Mahibawaan gihapon kini sa imong asawa. Ug nahadlok ko. Nahadlok ko sa posibleng mahitabo, Gino. Dahil Laika. Karon, unsa may gusto nimong mahitabo? Unsay buot nimo ipasabot? Padayonon tabaning tabuang natong duha. O atong putlo ng atong relasyon. Dahil Laika. Wing! Wing! Unsa man? BSB patane? BSB? Ha? Unsa may BSB? Babae sa karon ba? Gunahan jay ko ato. Oy, tagay tani niya mga pre. Hey, pre! Pre, tagay. Oy, Sige. may kay naka pa rin, Red Boy. Kumusta man nakaabot na sa Mariria. Human ko yung ni Mare Samantha. Nagonsa day sila no. Nagpa-check up sila, no? Waway ka kay Bao. Wala ko kay Bawoy, siyempre naalala ko sa trabaho nung sa makaparingay. Wing! Wang! Mao na niya kay dili man ka marites, pre. Takmak. Papap. Pero, Wing! unsa man ka rason no nga namang nagpa-check up man sila no? Eh. Makmak. Makmak. Basig ang rason nga nung nagpa-check up si Mare Yan naman Samantha. ka, no? Eh, aron may bawaan og babuntis pa ba siya o dili na. Kwak. Wing! Wang! Pero, di ba, ingon ni mo katong niyagi nga, walay problema, makmak. Nga. Wala problema si Rhea pare. Way Si Rhea. problema si Maria Samantha. Si Manta di ay. Kiingnan ko sa akong asawa ka. Oh. Wala ba kayo problema? Ingon Way ko no sa problema. si leukemia. Way problema ang iyang matres ug ubare. Obare. O ba mare? Wing! Paos mas parisumpa. Bitaw. Wing! Pero, unsa man ka, no? Nga naman nga, nagsige man nagkuyog si Paregino og si Parilayka, Jinlay. Parilay ka? Gino og si Laika, Jinlay. Day. Yan naman. Gilay. Ginolay ka. Uy, ay, nagilaptingan sa kong asawa diha. Reklamo na sa pariramar. Patay mo dihang mga buanga mo. Buanga, oy. Ipitani ba? Wang! Angoy! Angoy! Oy. Pero, Angoy! Ikaw, Pre John Mar. Kumusta man mong Marilo, Pre John Mar?
Okay na kayo, me. Murag si Kuya Misyo. Lahi na mo. Lahi naman tingog murag ni pagaw na og samot. Pero Lahi naman tingog si paring John Maron. mak. Pero bilib ko aning paring John Mar. Mak. Gihilo gining pari Emilio pero mamada si paring Gino no. Ano G? Lai. Mao lagi. Gino Lai ka. Dilip ko ading para John Mar kay Na, lik sa on kay kabayro ni. lik on kay si paring John Mar bisag Di babaero. pasakpan. Wing! Bisay mo. Bangag mo sa iring. Ay, wala naman team na nun. Napabadhik kwarta. Ibang kamo diya ba? WL. O sa WL? Wala na. Pero, mura lagi na usabang panagway ni Laika karon basig buntis na siya mga pare. Dubulo. Pagkamaritis ni mo pre. Wing, mulagaw na tayo no. Saan naman mo? Wing! Wang! Kailan mo? Wing! Wang! Naisakyanan nga mihonong sa gawas. Naana si Gino. Naabot na. Thank you ha. Nagda ko. Hey, plate. Hiki boss. Day. Abli ng Bisa na. pagkahandong. Gucci Gucci Prada. Ay. Nagunsa man ka diri sa gawas, day. Mayo kay sayo pa kang nauli dong. Di ba? Ano mo gisulti nga Unsa man? dapat mo sayo ko? Salamat ha kay nagsayo ka sa pagpauli dong. Nga naman din. Nga naman din. Nalipay kay ko kay sayo kang nauli ba? Ganahan ko nga nauli kag sayo. Sige kay, Saman, suod ko sa tong kwarto kay marag matuog na pug kadayon. Wa naman gani tay banding-banding kay pirmi na lang ka mo sayo katulog. doon sa O magka. sa adlawng Domingo kumanimbata. Mubalibad po ka, hindi ka makuyog. Doon sa magkasamanta. Dong, sulti ko na ko sa tinuod. Dili ko ganahan nga mag-away ta sa ingon ana lang nga rason. Noon sa man. Unsay rason nga nung dugay kang muuli? Ug naaman tuoy muuli ka, tagpila pa ka adlaw o nakamuuli sa ato. Sa unsa nga rason dong? Dili tay Kasabta ko. morganta. Dili tay kakasabot sa akong mga gisulti nimo. Dong, Ay, gusto na ko kay ikaw mismong muangkon. Dili ko ganahan nga ako mismo may munawong nimo sa tanan. BSI. Sige. Diyan na sa kakay. Tulog niya ako. Matulog sa ako. Ayag paabota do nga ako ang mapuno. Kaya ug ako na gani ang mapuno magmahay ka. Samantha? Sige na. Pahuway na. Basta maulang nitiman eh. Ayaw paabuta nga ako na ang mapuno. Kaya ug ako na gani ang mapuno. Basin magmahay ka. Timan ina, Gino. Day. Wing! Wang! Ako ra ako sa dire. Wa dire ang sa kasaba. Nga parehas na ako, gandar. Wing! Wang!
bitaw, maniid ko dire kon sa mga kalihokan nila ni Laika og Gino nga akong pare. Wing! Wang! Hey, kinanglan nga makatabang ko ni Marisamanta. Matay, gwapa haraban ng Marisamanta niya. Gwapa maon sa panahon. Matay og mahibaw ako nga naay relasyon si pare Gino og Laika. Mahimo na silang Gilay. Gino og Laika, Gilay. Wing! Wang! Si pare Red Boy kay tuwa pa man, nag-obra pa man sa Muslim, nagtrabahog balay. Nga si Mariria pod, di man pod masugo ni Marisamanta kay tuwa man sa bangkal ng crab meat. Wing! Wang! Ako lang, tuwa na si pare Gino. Igawas na siyang opisina. Taw-taw, na masunod na si Laika. Bisag pustahan pa, 813. Sige, like. Muna sa ko dito, ha? Para, ningo na gyud. Sige, like. Kani nga kung dunggan, bisag layo pa. Wing! Wang! Baka dungog yun. Pero, kinahanglan makatigom kog insaktong impormasyon karon dili pod mausik ang akong pagpaninguha ni Marisamanta. Wa para bakas Marisamanta. Si Parigi no gani. Iya man ganing gikuan si Laika nga among sekretary. Ako pa bay dili mo kuan ni Marisamanta nga murag wa man sa panahon. Para na. Misunod na si Laika. Musunod dapat ko. Okay, pas niyo kita ka ba? Paspas live. Para sila kay ba nga nakadungog ko, paspas live bitaw. Panay sa kay nagtaksi ang duha. Wing! Wang! Ako ning anda mga akong 8 gig nga kamera. Ako ning video ang ilang buhaton sa kwarto. Magpakarumboy ko. Ang ganyan po ni akong naong mahimong rumboy kay pati po naong puryaboyag. Happy ka ba sa tong gibuhat? Basta ikaw akong kauban. Happy jud ko permi. How much more ko imong asawa ang imong kadulog karon? Dili ka malipayon? Kalipay, mahatag niya nako. Pero nga kung gipangayaw niya, dili. Wala ba matingala ang imong asawa nga pirmi kang wala sa inyo? Halos tanan nga ipasangil nimo overtime bisag ang tinuod na ka sa kong kiliran. Usay, nagduda na siya nako. Pero wala man siya igong ebidensya. Mao ba? What if kung naay naniid nato? Nya isumbong sa imong asawa. Makalusot ka pa kaha? Unsa man lang pagpaniid nga? Niya man ta sa layong dapit. Ipaglaban pa ka ako nimo? Siguro dili, Gino. Ug andam na ko nga, waabot ka ng panahon na. Natingnan ka na sa imong asawa, ug papilion ka na niya, ug siguro ko, nga siya gayod ang imong pilion kay siya ay imong pinakaslan. Dili. Ikaw ako pilion kay natay anak. Usabot ni mo ipasabot. Kumuabot man ang panahon nga imong giingon. Siguro mo desisyon na pud kog ako nga kinahanglan na siguro nga pilion ti ka. Laika. Gino,
Salamat kaayo. Salamat kayo, Gino. Diyan ako sa balay. Ay, kapuyaw eh. Tuktok ko na kapatande. Ganong. Bukas ang piltahan. Grabe ang piltahan mo, pusil eh. Musulod na lang ko eh. Nga namang patay man mang suga. Ano may buti pasabot, ani? Wa, diri si Samantha. Sige lang. Basin og may gipalitra sa tindahan. Mohikay na ko para sa panyapunan kay surprise na ako siya. Hindi ulit gigog sa'yo kay kapoy man. Wing! Wang! Mabitan na tinon, Mare. Salamat kayo, pre, ha, nga. Soft Ibugang drinks lang gituman. ako. Ako, kaya ako, kabunggay nga, itunuan. Wing! Wang! Nana diri sa memory card, Mare, ang akong Gabi, ano, sa bahala. mga video, Mare. Kinsa pa, ni. Anong kauban sa babae ba? Pre, No? salamat kayo, pre, ha, sa imong pagtabang nako. Kinsa ka na. Mare. Basta para nimo, Mare. Akong buhaton. Huh? Huwag kang pananglit biyaan mo Si si Maride na niya? Pare Mare. Bisag biyaan mo si Pare Mare. Si Pare Mare. Niara ko nga andam. Andam mo angkon sa imong gugma, Mare. Pre, Ano sa manisa? Witiw-witiw. Ano? manguli na ta, pre. Salamat kayo, Huli ha. na sila. Wing! Sabahin niya! Hoy! Sige sa niya! Ikaw, kasi ko muna ko! Wing! Kasag na yung magkoma, sir. Ha? Gusto ka magsaway? Wing! Wang! Di, oy! Tara, pre, manguli na ta. Tara, Mare. Pahuli na na! Nalitrong pang baba! Oy. Day, nganong karon pa man ka? Nalang ko'y gilakaw. Ay. Ano Nana ko'y na? gandam nga panyapon natong duha. O Baba. Anya? nga namrag di man ka malipayan day nga niuli na gani kog sayo tungod og alang nimo. Dapat pa ba na ako ikalipay ang imong pag-uli, dong? Diyan na sad. Ni andar na sad ang trumpet. Seryoso ko, Gino. Busa, seryoso ha sabang pagkag-istorya na ako. Dili ko ganahan nga binataan nimo. Nakasabot ba ka? Kadiyot. Nakoy kuhaon sa kumbag.
Ni tanawa ni. Kadiyot ha. I-play na ko nining portable DVD ang tanan. Aron may bawaan yun nimo. Tanawa. Kami na ni Laika. Itinuod yun di hayang. Iyang giingon. Asa man din na nimo na ko ang video day. Pasog edit ra na. Kaklaro ani nga wala nag-i-edit. Moingon pa ka nga gi-edit ni. Oh. Karon usa ka pangutana o sa katubag Gino. Kinsa kining bayhana nga imong kauban? Kakwan. Amo ng sekretary. Ito sa opisina. Siya si Laika day. Mao ni siya imong ipoli na ako. Mao ba? Day Samantha. Karon pa hinuon nga nagsabak na ko sa atong anak. Karon pa hinuon ka makahimo sa pagpakasala. Unsa? Tinuod ka day? Ug karon pa hinuon nga nga mamahimo ka na untang amahan. Day Samantha. Mauman ni mong ibaos na ako, Dong. Ingon pa Pasalo ba? ako day. Pasalo ako kay kinakasa ko ni mo. Karon pa pili unti ka. Ako, ug ang umaabot na tong anak. O kining babae nga, bagurang miabot sa imong kinabuhi. Pagpili, Day Samantha. Unsa pare? Unsa? BSI pare. BSB. BSB? Bangag sa unsa? Ikaw ha? Manay tinood, pre. BSB. Nasakpan na ni Mare Bisbe. Samantha si Parigino. May- Nagkuyog sila ni Laika May- sa hotel. Hoy. Hala no. Meng! Wang! Ug wa ko may tabang ni Mare Samantha, pre. Dagin mo sakpan si Parigino nga Anya nalipay ka? Weng! Wang! Nalipay ko para ni Mare Samantha. Kinibog ka? Amatay, pre. Nindo, tara baglawas si Mare Samantha, pre. Coca-Cola ba? Weng! Wang! Coca-Cola body. Murag soft drinks. Matay, pre. Ngeng. Pre, matay. Wait pa ko yun. Matay, pre. Wait palagi ko. Alage. Wait pa ka. Sige magigingon matay pre. Saon na lang. Marag maipit anang kanakaya si pare. Hala eh. Gino, Dugay pre. na naipit ang ipong kalalaki na unsa man. Pero matong kining kuan ba? Lain ba to? Lain pa yato ba? Tinood ba nga? Buntis ko na si Marie Samantha pare. Marites po day ka pare. BSI. Bangag sa irig. Bangag silong. HB ni mo pare. HB? Unsa man na? Habang bahay. Na. Ay nako. Wing. Naunsa man ka ni si pare nako. Nganong iya mang gisundan ni si Parigino. May pagkamaritis kining kanahanan ni. Ay, pare. Ariel.
Ah. Ay, nako. Wing! Nga nahilo man ka. Hello, ilang ko di Marisabanta, pre. Nga naibog ka. Kaya po, yan mo, pre, ay. Sige, balik-balik. Ay. Pero naglibog ko, pre. Ako'y naglibog para ni Parigino kung maka-desisyon ba kasi akin sa iyang piliyon. Si Marisamanta nga pinakaslan niya, huwag na sila yung mabot anak. Kung sila ikaw nga. ENL. O, saan ba na? Anlikol. Nicole, yo man ang Ayun. Nicole. Atawa niya. So, basta, ato lang mahatag na support kay Marisamanta. Ato lang pagtabang pare kay dili naman naman yung gibuhat ni Parigino. Wing! Pero ako na ako'y dili mayong buhaton. Unsa day imong dili mayong buhaton pare? May na siguro ako na lang mga mahan sa bata nila karon dili naman problema sa Parigino. Wing! Ngo, ayo no kay wala pa may kayo sawa no. Saba na imong star maker ay bisag di ka pala kanta ya baga ka di mo kanta na. Wing! Sige, lakaw na tay. Yeah. Weng, wang. Dili ta kompleto ron ha. Naaman lagi ka? Pwede ba nga mag-istorya ta? Para sa unsa? Di ba? Katong niagyang adlaw ni ingon ka nga. Saan man kung masakpan ko sa akong asawa. Oo. Kanya, Ni tinuod ang imong giingon. Unya, tuod man. Gipapili ko niya kung sila ba sa akong anak. O ikaw. Nga naanapod ko'y anak nimo. kunya, unsa may imong desisyon karon? Pilion ba nimo ang imong asawa o ako? Dili na ako para ko sa tawag na. Kanang naglibog ko. Kung unsa kong buhaton. Isulti ko nga ikaw akong pilion pero murag nagduwa-duwa ko karon. Kung wa kay sakto nga desisyon, Dahil ka, ako na lang ang mo desisyon. sibot mo ipasabot. Ako na lang ang mo palayo ninyo. Paano? Atong anak. Musugot ka nga. Mudak ko siya nga Dako wala. na ko ang atong anak. Um. Nga wala ka. Ugayaw ka bala ka. Dahil ka. Ipaila ko gyapon nga ikaw ang iyang amahan. Ug bisag ka usa, dili ko magsamok sa inyong pagpuyo. Dahil ka. Mahal kayo, Tika Gino. Busa, respetuhon ako kung unsa makapalipay nimo. Kung makapalipay nimo ang imong asawa, ako kanang ihatag nimo. Ang importante, nga ayaw lang unya didi ang atong anak nga muila nimo nga iyang amahan. Dahil ka. Ug mao na lang kini ang una ug katapusan natong panagkita. Gino. Ug manginaot ko nga magmalipayon mo sa imong asawa. O good luck
Inana kay liwat niya. Oh. Salamat po sa pagsabot na ako. Og makalaom ka. Nga dili ko pasagdan ang akong anak diha nimo. Salamat. Ug pwede bang makahangyo? Pwede ba nga makagakos ko nimo sa katapusang higayon? Dalay ka. Tung, mahal kayo, tika. Labaw pa sa akong kinabuhi. Dalay ka. Unsa man kahay sunod nga mahitabo mga higala. Tinuod gid kaha ang gingon ni Laika nga iya na lang iuli si Gino sa iyahang original nga asawa. Katapusang gakos na gid kaha kato ni Laika. Mga higala, sundan ninyo ang katapusan nga episodyo nining atong pinalahi nga sugilanon. Anak nga dili ako. Kining mong sugilanon gidalit alang sa atong kalingawan sa Marba is Blind YouTube channel, Ariel Mar Facebook, And Kevin Buerdan, Facebook. ug Marba is channel Facebook group. Daghang salamat o ganiyan ang mga DJ nga Sigan Sigan up! na nining atong sugilanon. Tulog. Hi! How are you? Katulog. Nga tulog. Sa mga natug diha oy, mata na mo kay na nagsigig pang shout out ninyo diha sa mga nangatulog oy. Hala oy. Lagi na, lagi ko Kanindot sa atong drama guys. Hala. Kamo, excited mo dili? Dili guro. Nya, unsa may inyong masulti ato guys? Ihatag na lang gid kaha ato ni Laika si Gino sa iyang original nga asawa or iyag yung angkunon. Pagka-complicated sa panghitabo guys. Nay anak si Gino sa laing bayi, nya ulahi po niyang nahibawan nga buntis na si Samantha nga iyang asawa. Wala, gano'n, lagi ko na. Gano'n, ko ano. Mao na siya guys. Unya guys. Unya guys. Oh, DJ Kebs. Sabi mo kasultanan ni mo DJ Kebs sa isa. Grabe ang istorya na to, Ron, no? Na, kapsan ako na akong kuhan. Oh, yap sana. Kubi diri, no? Kay, aron nga, Eh, masa na, mura man kong napaos, oy. ha? So, grabe ang istorya, no? Nga, Grabe, oy. mura bag ka ng kuhan ba? Mura og ka ng... Mura ka nang maipit yun siya. Maipit yun si Gino. Ah, nga, oy. Nga. Ay, nako. Basta kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Pero seriously, but eventually, no? Internally, Atangin ninyo ang gradually, katapusan ng episodyo, guys. katapusan. Episode Katapusan. Na. Katapusan. O sagad ka ning mahitabuan eh. Ni. Pero, eventually partner.
Si Samantha o si Laika, Laika. duwa sila ang biktima ani. Oo, Kasi syempre. Duwa Si silang Gino gipan, gyud ang sadana ning tanan. Kaya wa man ang kunan ni Gino nga na siya asawa. Hindi pa riya, Mo. di pa riya ni John Mar nga moangkon gyud nga na siya asawa. Para aron di siya masakpan ba? Pero si Gino gyud ang dakong Sayop ani. sayop ani. Ah. Tagbong na gyud siya na sa Gadilaab. Pero dili man nato mabasol si Gino. Nga naman. Kay Managingon nga, tao lang ako. May kahinaan pagdating sa mga panulan. Oh, mana siya. Sana'y patawarin mo. Dahil di ko alam kung paano. Hindi niya alam kung paano pero nakasudlan niya. Mana kita lagi usahay, kana lagi ang atong No, si mga Gino raw yun. Siya man ka. kana lagi usahay ang mga sayop nga pagtuo ba. Nga abi kay dili na gyud. Pag ingon nga wala gyud, wala gyud. Nga lahi man siya kay pag ingon nga wala. Mo surrender dayon. Surrender No? dayon, musuway og Mo- tukhang sila. Musuway og pamusil sa Nga lain. karon kay bawaan man niya nga naay naa na day unod. Nya ang usag giundan pud niya. Duha lang nay unod. Dagan gyud sa titulo. Gitam na niya siyang muhon. Ang una naay panganay. Ang ikaduha Motong manghod. Napay panganay. So, kay duwa man panganay nay. Nay. Panganay nay. Nay. Gucci, Gucci. So, dapat yun yun unta nga sa wala pa to tabo, iyang gistorya og tarok. Sa wala pa to nahitabo nga natabo sila. Iprang ka to niya si babae nga nanak ko nalagasawa. asawa. Yang problema nako, nalang ko'y anak. Nalang ko'y anak. Sayop to ako eh. Ang problema lang nako kay wa pagyud mi hatagi og anak. Yan ang andoy ko nga pinaagi nimo makaanak unta ko ug musugot ra ka. Ana unta. Kung dili ka sagpaon sa babae, sugot na. Oo, Pero kung sagpaon ka ganay ikaw sa ug ingnon gani ka nga kasakit eh. Mao na siya no, kung dili ka sagpaon sa babae, ang buti pa sa butada, sugot siya. Sugot siya. Nya kay Manay dakong pagkakamahak nimo. dakong kuan si mo ko galingon ba dakong Dakong. manay dakong sagpa sa mo ko galingon nga dili dapat nga imong Dili buhaton. dapat ka mobuhat og kana. nya ang Ikamahay nimo. nabiliban pud nako niya partner Hmm. kay nakaangkon siya sa iyang asawa una siya gyud gyapon nakauna niya kang kalay kasuya ako kay siya gyapon nakauna. Sa aton but kung sino bala makauna sa aton. Gani kung sino gusto da nga mag-una sa amon. No, Mayo ka kay kung naimo una nimo why mo nimo. pero kung sa imo na amo, og naay makauna nako naimo. Agay. nako. Okay, shout out na partner. Sige, no? Shout out sa tanan yung mga tagwalamati sa aton nga programa interview for today with DJ A and DJ Kevin. And syempre labi na gid sa mga Bordan family nga nagatutugid karon sa atong pagpangalagad. And syempre sa Manyapaw family, Badulos family, and syempre Arquintillo family. Yeah. Kuha mo to partner akong ginambal. Makaya mong loob sa itong dasig. Sa mga Baez family, Escaron family, Bachiller family, Bacoy family, De La Cruz family nga nalimtan, Burdan family. Uy. Ito. Good afternoon, no? Dila binagid sa mga nagatutok sa aton nga YouTube channel sa episode 1 sa aton nga drama Anak nga Dili Ako, no? Ako. Pilagid duwa. Anak na din. Duwa gito ka oras ya. So bantay na ninyo sa among YouTube, no? Thank you gid sa mga nag-view kay damo-damo na gitong nag-view sa aton nga programa. Pero murag makaingon gid na sila partner. Ngano man ang title sa ilang drama Anak nga Dili Ako. So bye lang ninyo ang sabay-bay lang. episode 3. Kaya doon ako doon na-gets ko na na siya. Doon na-gets mo na. Doon na-gets mo na mo pa si Arka karon.
And shout out sa atong interview gina no, si Sherlyn Batong bakal. Sherlyn Saputalo no? Ah. Scarpe Saputalo. Oo. Nadire kuan partner. Unsa man? Manganta ta partner. Sige. Nganta ta partner. Bago kita magpaalam sa atong programa no, maganda kita, and syempre sa mga nagtutok wala buas sa pag Sa mga nagtutok nga mga makakita, hala tutukin niyo man. pero sa mga hindi kakita at pamatiyo lang. Hi sa mga kauban namo sa Drama Center. Emilio Di Magbanwa nga atong gihulman ang iyang pangalan. Jerel L. Aurelio nga mong nagaganap sa una kay Gardo sa kay sa Sadugan. Kevin Kay Bordan Nga nga Joel. kay Joel no, Bordan dito. Ariel Mariscaro nga nagaganap kay Manong Jeffrey sa kay sa Sadugan. Ano ba lang boot mo, silingon? Aha. Kag natapos sa gid no kaysa sa Sadugan no. Oh, 1 year man po nga una siya natapos ba? 1 year na ito na-upload. Pero sa una ko to partner nga ginpanamdom kay ako sa una partner Oh. handom ko gid na nga makaupod ko sa mga grupo nga hindi na ba lang may pareho nga handom sa aton lang adwa nang mga pareho sini bala nga kwan may mga pareho sini nga gusto ta magdulo drama kay aton kabuhi drama man aton kabuhi nagdo drama man nga ang aton inagihan sa una and syempre wala ko nagdahom nga diri Cebu no. Cebu. Makit anay kita nga duha. Cebu. CEBU, Cebu. So. Kailan dira kay Ate Sandra no nga. Hi Ate Sandara. Hi Ate Sandara nga nagagi-agi. So, and syempre Highlandra sa kay ka-team Nonoy Cristory Arquentillo. Kay Marilyn Bacoy. Kay Gigo Mendez, kay nung si G Bacoy. Kay Carlota Balaos Morales. Bacoy. Kay Auntie Selen Bacoy. Kay Nini or Radin Bacoy dira no. Kag sa mama man ni Juan. Mama man ni Miguardela. Balogo. Sa mga taga-barangay Balogo, hurot kamutanan, si Kapitana Amparo Buyo. Padalay ko ni Snacks Cup. Ang iya bata nga si Kagawad ni, si Kagawad Angelo Buyo. Kagawad, padalay kami di snacks. Kung kinanglan ka mo manong kanta sa inyong jingle da son, dugay pa man ang eleksyon. Dugay pa man ang eleksyon. Ari lang kami di. Ari lang kami diri para mamati. Kag mabuto sa inyo. Amparo Buyo ang pili. Kamu ginaya. Pagka kapitan. Iputo sa baluta. Number 1 ginaya. Amparo Buyo. Basta naka red lips. Siya na. So, Highlander sa imo kap no. Tani maluoy ka sa amon. Gutom na kami di. Kag kay Kagawad Angelo da. Kag luoy ka sa amon gawad. Kag Gawad. Kag gawad. Inaman tubig ko. Bisan kape lang da, no? Hindi na pag yung balang brand sang kape ha. Okay, base ma-kwanta dre, ma-SOP. SOP yun na. Wala nga daan tayo sponsor. Base. Gila, daso na. Hindi daso na. Maka-sponsor kita sini. Sa mga luyag na mag-sponsor, di, mahamal ang tadaan. Sa luyag na mag-sponsor sa amon program, kay syempre, need manggid namon ang load. Kay manawag kami sa amon nga interviewon interviewon. Kag kung ganahan mo, need manamon cellphone di. Need manamon di cellphone. Basi kung may mga hindi nakamuda magamit nga daan ha, ihatag na di sa amon.
bisan kuan lang, di lang tama, Doon nagapalong-palong aton camera part. wala man. Iya lang na. Ah, okay. I-monitor abi part kung okay lang da. Sige. Yun si partner naton, abtik iniya, ang asawa lang wala pa. Kung naara pa ta partner, mayo. Pero kung wala ng tao, di kini mayo partner. Pero tod na, hapit naman gali ang Marso, no? So, manugtapos naman ni hapit ang kwan. Pebrero, bisan pizza 9 pasubong. Happy Chinese New Year, no? So, kung hipat choy. Kung hipat choy. Sa mga Chinese dira, Happy New Year sa inyo, no? Sa mga Pilipino nga or Pilipina nga nakapamana Chinese, Happy New Year da sa inyo, no? Kung hipat choy. Subong ang ilan New Year kung wala ko nagsala mo. Okay. Ano man ang aton mga ginkaabalahan dira subong. Kung nang isna ka mo da, ala padayon lang. Kay kami de, mapagutom lang kami de, kay wala man sa may nagdulong. Hi lang kay Budoy Flores, no? Hi, idol ko na silang niya diya. Oh, hi Budoy Flores. O kay Starstruck ko na, Kwadya. starstruck siling ni Budoy Flores. Okay, hi kay Mian Bakilar. Bachiller na. Bachiller. Oh, hi lang kay Mian Bachiller, shout out kay Budoy Flores. Pa-shout out sa taga Balogo Pilar gikan kay Jilly. Oy, nang Jilay. Oh. Hi lang da kay nang Jilay, no? Pa-shout out lang ko no sa taga Balogo Pilar Cafe. So shout out sa inyo da tanana. Oh, sinang Jilay gingamit na nato nang iya pangalan gina, no? sa akon nga magulang da kay Christine Joy Burdan. Yes. Hi kuno siling niya. Hello man sa imo. Hello man ah. Why kita da? Kay Princess Althea. Hi. Oh, hi. Sticker. Kay Princess Sticker Althea. yan. Sticker, ano nga klase sticker partner? Yu-Gi-Oh o kon Panday? Gucci Prada. Kay Melbert Daghoy, mayong Shoutout po kuno siling niya. hapon nimo diha Melbert, no? Mayong pagdot-dot diha sa mga gahi diha ron. Kauban sa imong pinalangga nga si Jisa. Hi, John. Pa-shout out po Tiyo. Torifel. Kay John diha. John, shout out sa inyo ni Papa Bito at Mama Rebecca dyan sa Manila, no? Mabuti dahil nakarating dyan ang ating live ngayon. Maraming salamat po. Buti bang lagay niyo dyan? Mabuti ba inyong lagay or binubuti-buti pa rin? Kay Mayri Ariel, no? Sangay, happy afternoon, happy birthday. Yes. Kay Aisa Flores, no? Or Flor de Lisa Flores. O kay Uncle Sammy nga bana ni Auntie Marie Flores dre sa Barangay Balogo, no? Kumusta da Kol? Kumusta da ang aton da nga mga Hi ngay. Mera da hi ngay. Shout out ngay. Shoutout lang kay Sangay ni Migo partner DGA, no? Kumusta man ang barko ngay? Nakakaroon sa barko? Kumusta man ang kalalauran ngay? Ang loud, kumusta man? Masalom pa? Masalom. Masalom pa ngay or nagasalom ka da? Kay Mama Tess, kay nagabiyo sa subong, kung nagabiyo man siya, mayo nga hapon lang da, no? Kay Ken Brian Bakoy o kay Inday Ria, ang asawa nga gwapa ni Red Boy Bakoy. May namatay. May namatay, partner.
Nalingaw lang ko sa itong drama. Ginapanamdam ko gising ko pala. Dumakasilinggit ko nga. Provincial jail ang akong ginsulan. Sige. Rihas. Ha? Yeah, ono. Masubo matuod ang dili ngayon. Provincial jail ang akong ginsudlan. Karikating garing. Uy, Ricky Garing. Alam nila sa amon mga idol sa DYHP. Si Cebu. number 1 si Ma'am Jilly Haka, kaedad lang niya na. Si Sir Ricky Garing, Hey. Upaw. O kay Sir Alex Repulyo Lara, nga macho. O Og kay si- Alvin Acorda, nga alias kung sa to siya? Kagato si amon ginadala karon nga karakter no si OG Kumpuk Rakasa. Wang. Og si katong madunggan man nila no. Ang pinaka-idol ko pagitra si si Papa Rans. Oh, Paparans. No? Paparans. Sa ano Sa sa mga drama kuan sa di ay. mga kuan. Sa mga kuan di ay partner. Sa din? Kana mga kaparinti nato nga mga PWD blind ba? Sa insular no, mayong Sa din na sila hapon dapit? na. I don't know kung di na dapit murag dito mangguro na padong sa south na or north na. Daghan na din sila dito. Daghan na sila. Oo, so hello lang dira sa Sa ila. taga Helping Hands, kana shout out ninyo, taga L&M, taga Inimisios. Ang Inimisios ko emission na no? O ang taga Heart and Hands natin mga kaila diya si Ate Mirna Meroy Villasencio. Permig na siya subaybay sa atong mga upload nga video sa YouTube. Mao ba? Oh, permi na siya si Ate Meroy, Ate Mirna. Og sa mga wala pa nakasubscribe sa among YouTube channel, Marvice Blind Channel. Please forgive me. Na. Okay, manganta ta partner. Sige, bago kita magbuhi sa itong programa. Bago kita mo buhian sa nato. Lah, What? sige. Roman siya gikaon. Ano? Wala lang ko gatubang sa camera kasi makita na ako na kung mga bati kayo. Forgive me, ma. Di man ta dapat mahuya sa tugnaw kung nakapaligo lang ta. Yes, forgive me. Na. Oh. Ni partner, Handumanan sa unod. sa usa. Awit. Mula ka dito po, part? Part. Naman part. Hapat? Naon saram na mong kwan dia? Kuting-kuting dia. Uy. Kay dami na babae na aking nakilala. Torte ba? Dito sa puso ko ay tunay kang maiiba. Lagi kang naaalala, Sa panaginip ay kasama. alam mo na bang Apa? minamahal kita? Para sa akin ay bukod tangi ka, sadyang naiba ang iyong ganda, ang iyong mga ngiti sa akin langit na. Kapag kapiling kay anong saya,
Huwag mong sabihin may mahal ka na, pagkat ito ay di makakaya. baka day, baka. Ikamamatay ko pag nakuha ka ng iba. Hando sanay. Kay hirap na pigilan ang puso at damdamin. Budlay man nga punggan, Ang tughan malayo kag balatsagon. sa'yo, pagdurusa para sa kung malayo sa imo kasakit, lagi kang kag kasubo ang mabatyagan. naaalala. Sa panaginip ay kasama. Alam mo na bang minamahal kita? Para sa akin ay bukod tangi ka, sadyang naiba ang iyong ganda, ang iyong mga ngiti sa akin langit na. Kapag kapiling kay anong saya, Huwag mong sabihin may mahal ka na, baka ito ay di makakarya. ikamamatay ko Nahan mo ko, pag ha? nakuha ka ng iba. Okay, ako naman karon, ha? Ayoko na sa'yo umasya, ngunit di ko naman makaya. Kita nakikita, bagong siya. Tangi ka, sadyang naibang iyong ganda, ang iyong mga ngiti sa akin langit na. Kapag kapiling kay anong sa'yo, huwag mong sabihin may mahal ka na, baka ito ay di makakanding. Ikamamatay ko pag nakuha ka na. Lang. Karbaw iya akong kanding. Oo, gani. Gusto din ang karbaw kung Basta kami gani magulupod do nami, ginabi ka. Nami gani ang karbaw gani. Basta ulo pa ng karbaw. Huho ko no. Ang karbaw ko kani. Yeah, DJ. Ah. Yes. Okay na ba di among signal, guys? Buti mo ay? Wa ba mo nabungol diha? Ang nabungol mo, pasensya lang Hey! tayo. Hey! Hey! Hey, Sama! Sama! ay pakasging. Kina na! Okay. Aking mahal. Para ni Gino, ha? Mahal. Dinggin mo ang puso ko. Nagsusumamo. Isa na ni kanta, guys. Muling pagbigyan mo. Inaamin ko. Naamin ko. Lahat ng pagkakasala. Nagawa laban sa'yo. Pinagsisisihan ko. Sorry, mahal. Sorry, mahal. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo. Nagpatalo sa tukso. Sa tukso. Sorry, mahal. Sorry, mahal. Ang tiwala mo pag-ibig. Tiwala mo pag-ibig. Na minsay sinira ko. Paugat maayo. Sorry. Ikaw lang pala. Ikaw lang pala. Ang tunay kong ligaya. Tunay kong ligaya.
Kuha ya ba? Sa habang buhay Sa habang buhay at di pansamantala, Pansamantala pangakong muling paluluhain mga pagkukulang ko, mga pagkukulang pupuno ang sinta. Sorry, mahal. Sorry, mahal. Ako'y nagkamali. Bugtuan imuga. Sinaktan ko ang puso mo. Nagpatalo sa tukso. Nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal. Sorry, mahal. Sana ay magbalik Ugat niya sa liog. ang tiwala at pag-ibig na minsay sinira ko. Sorry, mahal. Paugatan ko na siya, kaya kapabati-bati sa gina eh. Bisa ng panahon, Bisa ng bagyo, hindi makapugog sa ito pagkumpare. bisan pang kamatayan natin. Bisan pa ang mga ginikanan mo. Buon kay mga dangan. Uy, papapak, papapak. Ako'y nagkamali. Sinaktan ko ang puso mo. Nagpatalo sa tukso. Nagpatalo sa tukso. Sorry, mahal. Sana'y magbalik. Sana'y magbalik ang tiwala mo pag-ibig.